Wana guys, mga kalangga. Nana akong mga minahal sa kinabuhi, nagpundok na. Murag paan og Ano ba? nara nagpundok na mga guys. Nara guys, nara. Nara guys, tanawan niyo mga guys. Og kisa ni. Hulaan niyo mga guys. Kung kisa ni naglokob. Na. Naglokob man, ay naglokob. Na, mga guys, muna na sila guys. Oh, wala. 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 Murag nagkakaon, oh. Wala. Agoy, patay na. Agoy. Oh, langoy. Langoy. Langoy na, langoy. Asa ka? Ito lang. Asa ka ito? Opa! Tara, oh. Tara. Abi, dirty. Lagi na lagi. Kan sinilas. Na, inana ilang trabaho.